Sa anong balitang LRG mga katropa? Kaya mo rin nagdali ato ang correspondent pa noy kada adlaw na gini manuktok. Ato tanawan mga katropa, reindeer alang sa usa ka Christmas event sa England misibat. Wow! Ako nga, ano kang misibat yung mga katropa? Atong sayron ang detalye sa maong balita. Kauban ang Antigo pinakakaraan. Umatod pa niya, siya daw ang pinakagwapo sa panahon ni Magellan. Bangas ka? Katropang Lolo Amado. Salamat kayo sa pag-welcome sa akong beautiful name. Mga katropa, nakaiskapo ang reindeer ni Santa. Ikan sa usa ka Christmas event sa England. Inungdan sa search and rescue operation kadaglambigit sa kapulisan, Coast Guard o Royal Marines. Wow! Ang Southport Offshore Rescue Trust nagingon sa social media nga nakahikyas sa reindeer. Nakahikyas ka itong adlaw nga Sabado gikan sa Formby. Kisubay sa Merseyside Police ang mga lihok sa reindeer sa lugar apan nawala ang truck sa hayop sa pagkagabi. Miduyog usab ang lifeboat team sa Rescue Trust sa pagpangita kauban ng team sa HM Coast Guard Southport o HM Coast Guard Crosby. Ang lifeboat team nagkahimo sa paggamit sa thermal binoculars sa pagpangita sa reindeer sa Formby Beach. Bisan kong lisod ang pagdakop, malampuson nga gibantayan sa team ang maong hayop kadto sa kabalasan sa Alcar Rifle Range. Din usa ka drone sa pulisya ang nagpadayon sa pagbantay. Bangas na kanding. Huwag mo katong balitang LRG kong lahira dyan. Ako si Lolo Amado, dili guwapo, dili macho, pero delikado sa mga chicks. Ayaw, di ba? Daghang salamat. Bye-bye.